everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Unsa di pa di? Tuwa gid iska mga bata nga nangawa. Nasundan ko sila. Gihaylo lang ang mga bata og kindi. Kinahanglan makuha ta mga bata, padre. Nakasun ako didto sa ilahang himutangan. Apan wa ko mahibaw og asa nila gibutang ang mga bata. Naadlo kong madakpan sab ko nila. Hinungdan nga nibalik ko sa akong agi aron mangayo og tabang ninyo, lugoy. Sige, Padre Anselmo. Muadto ta sa mansyon ni Iska. Sige. Sige. Bahala na. Adto ta. Magbaig kong daan sa kong sundang. Kay patay na ni. Nanagit pa sila og mga bata. Bilis lang muhuno og panguha og bata. O, Padre. Luwason na to ang mga bata. Sulngunta ang mga ungo. Oh, Eden? Pataw ka siya! Ayaw ninyo ilapto si Eden! Mali! Ano? Naon siya? Si Eden gigukod sa mga tao, lugoy. Ha? Uy! Patay! Lugoy, nga nung gigukod man sa mga tao si Eden. Pati. Natagdan pagkaungo si Eden. Mong gigukod siya sa mga tao. Kinuo ko, namiligro si Eden sa mga tao. Ug ang mga tao, namiligro sab kaniya. Adire! Ayoko niti! Ungo ka! Gusto mong matay ka! Ayaw ninyo sa ilapto! Kung gusto mong mabuhay pa ang inyong mga anak! Ryan! Ay mo sabot! Pati siya, kilautan siya! Oo mo ni mabayana! Andam ko magpakamatay, Ryan! Sige, patsya ko ninyo! Isugo pa ta sumo! Pati ka siya! Sige! Patuho mo ka Pati ka siya! Patuho ka mo! Paminawa ko ninyo! Kung inyong patyo sa Eden, mulang po sa kagitgit, siya lang ang naibaw kung asa ang anak ni Iska! Ukon sila po ng anak ni Iska! Anak ni Eden, ha? Paminaw ka mo! Sultihan ko ka mo! Naibaw kong daan! Na moabot ang panahon nga gamito ni Iska ang iyang anak aron muhari ang demonyo dinis sa ibabaw sa yuta! O si Eden, siya lang ang naibaw kung asa ang anak ni Iska! O kang anak ni Iska, ang angay patyon o dili si Eden! Mungit-ngit ang kalibutan! Kung matuman ni Iska ang iyang tumong o tinguha, mga matay kita! O kang uman, mapatakdan! Musa, dili na ito ilaptan si Eden! Tuod kay magkatabang siya ka na ito! Di ba? Eden? Di ba, Eden? Oo! Ipaon na to siya ni Iska! Kung dili ihatag ni Iska ang atong mga anak, pati na to na mabayana! Kapuson to siya! O dadong sumasyon! Eden! Sakto sila, Ryan. Luwasan ninyo ang mga bata, pinaagin ako. Di nila mahilabtan ang mga bata kung ana ako sa imong mga kamot, Ryan. Sige, musugot ko sa gusto sa mga tao. Gapusa ko ninyo ug dad-a sa mansyon ni Iska. Nakadungog mo? Sige! Gapusa ko ninyo ug aron mauli gyud ang inyong mga anak. Si Ryan ang muda og bugunit nako. Tara, Padre. O Ryan, manlakaw na ta. Pero, o sinahitabo, nga nung igapos ninyo si Eden. Bitaw dong. Pulos may naglibog ng gibuhat ninyo. Anong gigapos ninyo sa Eden? Ang mga tao ang naghimo ni ana. Dili ko gusto nga maunay may tabo ni Eden. Ug kagustuhan usab kini ni Eden aron makuha ang mga bata. Dong, abi mo ba? Ako kita di ko. Dahil mong Dracula si Eden. Dahil mo siyang dakong iro. Werewolf! Unsa tong giingon mo, lugoy? Napatakdan si Eden? Oh, murag ingon giti kali anak Padre. Milupad ba mi diri? Abi na ko maapil ko pagkabampira gani. Kitkiton ta ko liog. Nya mapatakdan ko di Eden. May gani kay
Wa man dayon. May gini wa. Ako sugot sa ko ba? Hindi din mo kit-kit sa liog. Lami. Asa man, Ray? Ryan! Uy. Dili ko ta manlakaw! Uy. Di ta maglangay! Bilin ho ng matagutlo! Nag-unaws ka matayo ng mga bata! Sige, Unya sa man eh. sige. Tara ka mo. Ako'y gunit ni Eden. Dali, Eden. Oh, Iska, Kang, niya na. Niya na ang dugo sa gipapatay mong turo. Ibutang sa altar. Nana. Nabutang ko na sa altar sa imong ampuanan. Padalias si Buktot, Tikoy. Dada ang mga bata dinhi sa underground. Kay butangan ko sila og badlis sa ilang agtang. Pinaagi ni ining dugo nga akong pagahimuon sa ritual. Matuman akong asawa. Hatuan na si Tikoy. Sugdan ko na ang ritual. Hiray. Bada. Garasta. Paragana. Black Mombote. Ayaw na mo! Hilagila niya! Dali! Gawas na mo diri! Pag-ausan namin ninyo. Dilinday! Dadon ko kamo sa atubangan ni Ular! Martilyo na ang inyong agtang! Ayaw! Mahadlo ko! Sakit ang martilyo! Ayaw, hila, Carmel! Ikaw, buktot ka? Uy, ikaw ron! Unsa may tanaw ni mo na ako? Dili ko buktot! Ako na sa imang utan. Unsa man ka? Babae ka? Lucky ko! Kita ka ining aking kumo. Wala! Kumo na! Oh, kumo ni. Sumbag na ko ini, buak ng imong ilong. Uy! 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 Ambog! Ambog! Ambog irugod ni mo mata ka! Kay bao ko! Paisog-isog ka lang! Unsi pa isog-isog. Mao ni akong kumo. Ilawi! Uy! Gitinuod yun na! Kumuto na! Gisumbag akong suwang! Kinipag yun! Ay! Agoy! Agoy! Guni! Agoy! Agoy! Gikumot! Gikumot akong itlog! Agoy! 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 Nur! Tama yan! Gikumot! Nanagan sila! Nanagan! Niya na ang mga bata, Yan lang, Kang. mga bata, Kang! Madam! Ikaw ba? Ayaw lagi pagtingog. Kay dili ka bata. Ha? Nanggungis ka na. Unsa man ka? Kauban man tata, hinawayon ka man, Nur! Hilom mong duha. Tabi ila. Sige. Palinyaha sila Buktot. Tikoy. Sige, Nur Tikoy! Palinya ang mga bata! Pagdali! Palinya! Kadlok ko ninyo! Hilom! Ala! Ano ka? Pahinga nga! Ala! Kalkag kayo! Hilom! Hilom ka mo mga bata! Unsaon man day minimo? Ha? Bunyagan ko kamo pinaagi ni ining dugo. Og inig kahuman, dadon ko kamo sa bulkan. Kamo ang among ihalad ni Hular. Itambog ko kamo sa nagbukal nga asopre.
Itambog ko kamo sa bulkan! Ikaw, marika bata. Ayaw paglugnot. Higda diha sa lamisa. Ayaw paglugnot. Why makatabang ka nimo dinhi bata? Bisag unsaon mo sa pagpangayog tabang. Why makatabang nimo dinhi. Busa, ayaw na lang paglugnot. Ayaw paglihok. Padlisan ko kining imong Aniya. Ayaw lagi! Kining dugo. Ibadlis ko sa imong agtang. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.